Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Uluhan sa mga balita sa Sayre 47. Dulaan 300 ka mga Pinoy nakauli sa nasod gikan sa nagpadayong kagubot sa Middle East. Giingong fish kill sa Olango Island sa dakbayan sa Lapu-Lapu, susihon. Duha ka mga tinunan sa Ubay, Bohol, giingong nangalumos patay. Usa patay tulo na dakpan sa entrapment operation sa lungsod sa Liloan. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug katawhan kutos maabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan mayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug kini ang tulumanon sa nag-unang kasayuran nga angay natong masayran. Ako si Dennis Tabar. Tulumanon sa patas ng mga balita ug opinyon. Ako si Danica Cabalias Tecling. Kini ang Sayre 47. O karon sa kumpletong detalye sa atong mga balita, dulaan 300 ka mga Pilipino gikan sa Middle East niabot na dinhi sa nasod taliwa sa netubong kagubot. Samtang gipanawagan sa mga foreign ministers sa Southeast Asia nga ihunong na ang mao nga gubat. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Nangabot na dinhi sa Pilipinas ang 299 ka mga Pilipino gikan sa Dubai. Human sila gipamakwit sa gobyerno tungod sa giyera sa Middle East nga pinasikad sa panagbangi tali sa Amerika ug Iran. Kaganiyang buntag, luwas nga nakatugpa ang abyon sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 diin sakay ang unang batch sa mga evacuees. Sila ang unang nipahimo sa repatriation nga gitanyag sa Philippine government sukad nga nitumaw ang kagubot didto. Giabi-abi nilang Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdak ang mao mga Pilipino o gipaubos sa dugang proseso ang mga nakalingkawas na nga Pinoy. Mula pasdaso sa kalibo ka mga Pilipino sa Middle East ang nagpatabang na karon sa gobyerno aron makabalik usab sila nga luwas. Samtang gingusgan sa mga foreign ministries sa Southeast Asia ang mas malinawng paghusay sa mga kagubot kini aron dili na mabutang sa alanganin ang kinabuhi sa uban. Pinagi sa giluwatang statement sa Association of Southeast Asian Nations kon ASEAN, ipanawagan nila ang ceasefire sa monggera dungan sa tumang kabala kanila. Giauhag sa ASEAN ang mga lider nga dili na magdugang-dugang sa kagubot ug ipatigbabaw sa kanunay ang diplomasya ug malinawong dialogo aron magpabiling luwas ang mga kanasuran. Andam hinuon ng ASEAN sa paghatag og emergency assistance ngadto sa mga tabangonon sa Middle East region. Gian Navarro, CCTN News. Syudad sa Mandaue magmugna og task force aron magmonitor sa presyo sa palaliton subay na sa tensyon sa Middle East. Mga departamento giauhag usab sa pagpasa sa ilang action plan pagdaginot sa produktong petrolyo. Ang kasayuran hatod ni Mary Rose Sagarino. Nagtigom kaganinang buntag ang Mandaue Local Price Monitoring Council pagtuki kabahin sa nagpadayong tensyon sa Middle East. Nasabutan ang pagmugna og task force aron regular nga ma-monitor ang presyo sa panaliton. Sa pampublikong merkado sa syudad, adunay natala nga pagtaas sa presyo sa kilo sa bugas humay. Hinungdan nga nipatawag si Mayor Tadeo Junque Uano sa Local Price Monitoring Council. The last few days, nakita kami sa social media, napaabot sa damo diri, nagsaka na kuno ning ubang vendor sa ilang prices. Kaya gila ko ng supplier ni pasaka sad
Pero sa itong ibawaan, sakto raman ang enough raman ang supply. So importante kay ni para di lang sad na ma-abuse ba. So gi-convene nato karon. Lakip sa gimonitor ang mga merkado, grocery stores, gasoline stations o guban pa. Sa mga masakpang makalapas o grabe ang pagpataas sa presyo, mahimong masilutan sama sa suspension o pagsira sa ilang negosyo. Ang Mandawi Local Price Monitoring Council gilangkuban sa nagkadayang buhatan og sektor, naglakip sa City Mayor's Office, Market Authority, Business Permit and Licensing Office, City Agriculture Office, Department of Agriculture, Mandawi Chamber of Commerce and Industry o Department of Trade and Industry. Samtang gitinguha sa syudad nga makadaginot og produktong petrolyo sa mga sakyanan sa nagkadayang departamento, hilabi na nga nagkataas ang presyo. Tomorrow nya para ma-implement nato makahimo tag EO ba or dealer needed, memory needed na matoy pahibaw na tong different departments na how we could cut the fuel cost sa city with the karon na prices na tag-as na kayo. Kung dili to necessary na mga trips, dili na lang. Ang syudad nagtagana matag tuig og 46 milyones pesos alang sa petroleum products. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Mga nagunang palaliton gikan sa nagkadayang dagkong tindahan dinhi sa Metro Cebu nisunod sa suggested retail price. Tungod niini mipahimangno ang Department of Trade and Industry sa mga patigayon nga bugat nga silot ang atubangon kon magpatuyang man kini sa pagpauminto sa ilang nga presyo. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Atol sa gimong inspeksyon sa Department of Trade and Industry, Cebu Provincial Office sa mga dagkong tindahan sa Metro Cebu kagahapon, nasuta nga walay kabag-uhan sa presyo sa mga nagunang palaliton. Nasubay nila nga nagpabilin sa suggested retail price ang mga gipamaligyang noodles, delata, sabon, batteries ug ubang mga sagad nga konsumo sa balay. Kabay lang kini sa gimong lakang sa ahensya batok sa mga mapahimuslanong magpapatigayon karong natagamtaman na ang epekto sa global crisis guman sa gera sa Middle East. Ilabi na nga gilauman ang dakong momento sa petroleum products nga mosangput na unya sa pagsaka sa presyo sa mga basic goods. Matod ni Attorney Irene Abapo, gikan sa Consumer Protection Division, nga bugat nga silot ang atubangon kung masakpan ang tag-iya o supplier nga magpatuyang sa pagsaka sa presyo sa ilang baligya, ilabi na sa basic goods. Ubos kini sa mga probisyon sa Price Act o Consumer Act of the Philippines. Naatay penalty ana, no, fine of ang pinakaubos is 5,000 pesos. Nya mo pataas pa na siya hangtod sa 2 million pesos or more. Depende na siya sa unsa kadako ang ilahang capitalization. And aside from that, naa sa tay imprisonment, no, depende sa unsa ka grabe sa ilahang nabuhat nga violation. Kung kinanglanon man aron masalbar pa ang negosyo, abli ang DTI aron makig-alayon kanila. Gipasabot ni Abapo nga magkigsabot una ang mga patigayon sa ulohang buhatan sa ahensya aron husayon uban ang Price Monitoring Council una patugutan. Mag-discuss pa na siya unsa may mga hinungdan nga nung kinahanglan magpa-aumento. Kinahanglan pa na muagi pa na siya og proseso before i-implement ang price increase. Kung kinahanglanon jud, depende na siya kung unsay mga factors. Nakigalayo na karon ang DTI sa ubang LGUs aron gihanusab sa pagpatuman sa nagkadaiyang Local Price Monitoring Council. Usa na nini ang probinsya sa Sugbo. Subay silang pagbantay batok sa mga mapahimuslanong negosyante. Maong nihimo sab sila og buwag nga inspeksyon sa mga tindahan. Human nakadawat og reports bahin sa posibleng pagsaka sa presyo sa mga palaliton. Alarm gid ang DA ningon gid siya na parang may nag-advantage diyan. Please do the price monitoring. DA national. So muna we're doing the action now. Sa kasamtangan, wapay gipatumang price freeze ang DTI ug mag-agad lang sila kung ipaubos man sa state of calamity ang usa ka lugar. Gian Navarro, CCTN News. Mas pabor alang sa mga transport cooperatives sa Sugbo ang gidusong fuel subsidies imbes nga dugangan ang pitihan sa mga pampublikong sakyanan. Nakita ni Ellen Maghanoy, presidente sa Federation of Cebu Transport Cooperatives, nga luoy ang mga commuters kung sila ang muabaga sa nagkamahal nga petroleum products. Subay kini sa nagpadayong global crisis tungod sa kagubot sa Middle East, diin nabutang sa alanganin ng supply sa lana. Mong gihangyo ni Maghanoy ang nasudnong kagamhanan nga iapod na ang fuel subsidy ngadto sa mga driver o operator sa mga modern jeeps aron mulurang ang giatubang nga suliran.
Samtang giauhag sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang mga drivers nga i-update ang ilang pantawid pasada cards aron makakuha sa iapod nga fuel subsidy. Nangandam ang Lapu-Lapu City Government sa epekto sa nasinating global crisis tungod sa nahitabong gera sa Middle East. Sa giluwatan nilang advisory, gidasig sa LGU ang mga konstituente nga magdaginot gikan sa paggamit og tubig o petroleum products hangtod sa saktong paghipos sa basura. Planohon daan ang tanan nga mga lakaw sa gawas o giawhag nga mogamit na lang og bisikleta inay nga magsakyanan. Likayan ang mag-usik-usik sa paggamit og kuryente og tubig aron likayan ang pagkanhit sa iya nga supply. Gihingusgan sa city government ang nagkadaiya nga mga kunang paglain sa mga basura gikan sa malata ug dili malata aron mogamay na lang ang ilang ilabay ngadto sa private landfill. Dugang pa sa Lapu-Lapu City Government nga pinagi sa pagtinabangay, dili na gyud maglisod sa kadugayan ang syudad taliwa sa krisis. Musunod, giingong fish kill sa Olango Island sa Dakbayan sa Lapu-Lapu, susihon. Kana ug daghan pang mga balita sa pagbalik sa Sayre 47. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Ito ang programa kung saan magko-collaborate ang ating mga ozone na doctors para ibahagi ang kanilang kaalamang medikal. Pag nasira, syempre, wala nang function. Yun ang, doon pumapasok yung mga, ano yung action ng ozone therapy. The blood carries that oxygen. Matag episode, among ipaambit ninyo ang mga healing testimonies. Hindi na ako makapagtrabaho, hindi na ako, wala na, kaiga na lang ako. Dahil sa ozone therapy, gumaling ako. This is your path to a new start. Ozomed Wellness Clinic New Start. Napapanood every Saturday 8 to 9 a.m. Og ang replay airing matag Miyerkules, 1:00 hangtod 2:00 sa hapon. Dinhilang sa CCTN Channel 47.
the God that healeth thee. I am the Lord, your healer. I sent my word and healed your disease. I am the Lord, your healer. I am the God that healeth thee. I am the Lord, your healer. I sent my word and healed your disease. I am the Lord, your healer. I am the God that healeth thee. I am the Lord, your healer. I sent my word and healed your disease. I am the Lord, your healer. I am the God that healeth thee. I am the Lord, your healer. Ang kinabuhi, puno sa hagit. Sugpil na ka, Dri, ha? Ay, paginarte! Magdita ka! Puno sa pangutana. Bata pa gani ka kayo? Nagpuyab-uyab na ka? Kinsa man ang mga masakitin nato din ay karoon na kinsa! Kung si buti mo'y pasabot na di. Puno sa luha. Pagpili pa, ako nga imong anak o kanay imong mga babae. Kasuko. Yung nato pa. Mabuitang ka ni Papa. Apan bisan mangit-ngit pa ang imong kalibutan, aduna pa'y nagpahiping kahayag. Aduna ka pa'y kasumbungan. Mga laman, hanap na. Dear Tatay, Tunog na unlod na. Nganong handungon man. Waylaing pagi aron masabtan nato ang Biblia. Kinanglan nga doon natay relasyon kang Hesus. Hangtod sa layan natong panaguban, daghang salamat. Shalom. Tunog na unlod na. Balik sa ato mga balita, mga nakit ang patayng isda dito sa Olango Island, gipailawom na sa makuti nga pagsusi sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Kini aron masuta kung aduna bay nahitabo nga halapad nga pagkamatay sa mga isda o wala. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Miresponde ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources 7 human nakadawat og sumbong sa miaging semana bahin sa gituang fish kill sa Barangay Tingo, Olango Island, Dakbayan sa Lapu-Lapu. Gikabalakan sa mga mananagat dito ang kanunayong pagtumaw sa mga namatay ng juvenile sardine fish ato silang pagpangisda. Gipaubos sa pasiyo ng pagsusi ang mga samples gikan sa mga namatay nga isda apan nagdegatibo man sa dinamita o cyanide fishing. Matod sa fish examiner nilang si Juan Tejada, nga gipaubos sa dugang pagtuon ang mga nakuhang isda aron masuta kung aduna bay chemical. Lakip sa gipaubos sa examination ang mga water samples gikan sa Olango Island kung aduna bay toxins o chemical nga nitumaw. Wa mapud sila plankton sample, so at least may bawa namang productivity sa area. So may bawa na itong productivity sa area, that means dagang pagkaon sa pud na siya, no? So kung dagang pagkaon, dagang isda. Base sa nakuhang impormasyon gikan sa mga mananagat, susama ang naitabo sa mga isda sa miaging tuig sa Olango Island o wala ra nadaot kadugayan ang kadagatan. Maong nasutan nila nga natural death lang ang gidangatan sa mga isda gumikan sa kabag-uhan sa temperatura sa dagat ug ang nutrient niini. After 3 days kay wave after wave of incident na observe nila. So para nila,
concerning naman ni kay ngano everyday na yung ingani mahitabo. So ano yung padpad na isda. Padayon karon ng investigasyon sa B57 uban ang Lapu-Lapu City Centro aron masuta kung aduna bay nahitabong halapad nga fish kill sa dagat. Apan gyulagway nga isolated lang kini mong walay angayang ikabalaka sa ubang mga mananagat dinhi sa Sugbo. Hindi naman na mahitabo gud. Bisan last year naman po yung mga reported cases na ana. Ang lain bitaw dili ginila report kay murag naanad na sila nga yearly ana. Ian Navarro, CCTN News. Miisyog notice of violation ng Cebu City Office of the Building Official ngadto sa Tag-iya sa gitukod nga building sa Escario Street tungod sa giingong pagbabag sa dalan. Subay kini sa reklamong nadawat bahin sa katukuran sa maong building, diin delikado alang sa mga nagbaktas daplin sa karsada. Human ni pahigayon og inspeksyon nangayo na ang Cebu City Obo o hangtod 5 ka adlaw aron makadepensa ang tagtungod bahin sa gihimong kalapasan. Nasutaw sab sa mga inspectors nga adunay kakuwang sa safety measures sa construction site og nigamit og gondola nga walay permiso. Gipanamduman sa Cebu City Obo ang ubang tagtungod sa building nga mosunod kanunay sa tanang mga safety standards aron dili mabutang sa alanganin ang uban. Nangandam na ang lalawigan sa Sugbo isip host ASEAN Leaders Summit karong Mayo. Usa sa katigom ang panguluhan ni Cebu Gobernador Pamela Baricuatro tali sa Tourism Assistant Secretary Maria Angela Javier sa ASEAN Leaders Summit National Organizing Committee aron mohimo og mga estratehiya alang sa kalihukan. Nalakip sa gilaumang mobisita sa Leaders Summit sa Mayo 5 hangtod sa 9. Ang moabot og 3,000 ka mga partisipante gikan sa 11 ka mga ASEAN member states. Ang PRO7 mirekomendar usab nga mopagawas og moratorium sa pag-issue og permit sa mga running events sa maong mga adlaw, lakip na ang pagpatuman og asynchronous classes aron malikayan ang grabing traffic sa kadalanan. Positibo si Baricuatro nga magda og kalambuan sa ekonomiya sa turismo og investment promotion ang mao nga kalihukan ilabi na kay ubay-ubay usab ang mga venues ang gipili alang sa ministerial ug senior officials level meeting. Formal nang nanumpa isip acting Minglanilla Mayor si Leslyn Inad ug acting Vice Mayor Joe Romulos Mulot Lapot sa Kapitolyo. Ang duha nanumpa atubangan ni Cebu Governor Pamela Baricuatro subay sa pag-assume niini sa katungdanan tungod sa pagkasuspenso sa 12 ka mga opisyal sa lungsod nga naglakip nila ni Mayor Rajiv Enad ug Vice Mayor Lani Pena. Misaad si Leslyn sa iyahang pagsiguro sa hapsay nga pagdumala ug padayong paghatag og serbisyo sa mga konstituente niini sa lungsod sa Minglanilla taliwa sa hagit niini sa temporaryong pagbiya ni Mayor Rajiv sa katungdanan. Ang pagduma sa mga bagong opisyal mulanat kini og usa ka tuig subay sa pagtuman sa gipakanaog nga desisyon sa korte. Institutional recognition sa Mandawi City College giuyunan sa Commission on Higher Education. Tungod niini makabalik na sa pagtanyag ang tunghaan og libre nga bayranan. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Naaprobahan sa Commission on Higher Education ang aplikasyon sa Institutional Recognition sa Mandawi City College. Nagpasabot nga hapit na kining makatanyag pagbalik sa free tuition program sa gobyerno. Ang pag-aproba sa Institutional Recognition maoy usa sa labing gikinahanglan aron mahatagan ang eskwelahan og pondo ubos sa Unified Financial Assistance System for Tertiary Education kun UNIFAST. Gihangop sa syudad ang kalambuan hilabi na nga giabaga sa kagamhanan ang tuition sa kapin 2,000 ka mga estudyante sukad niadtong tuig 2022. Moabot sa 40 ngadto 45 milyones pesos matag tuig ang mahimong madaginot sa syudad kung mapatuma na ang UNIFAST funding. Accredited ang city, so that would save us around 40 to 45 million per annum. So labi na karon needed kay nato tungod aning sa problema sa basura nato, problema aning sa high cost of fuel and diesel,
at least makatabang-tabang niya ini sa syudad. So lipayon kay ko, lipayon kay ang atong council. Matod sa administrator sa tunghaan nga si Dr. Joey Rivamonte nga nag-andam na sila sa pag-apply alang sa Unifast funding o gilauman nga mapatuman sunod nga school year karong Mayo. Ang MCC gitangtang sa CHED 7 sa free tuition program ni atong tuig 2022 tungod sa kapakya sa pagtuman sa rekisitos ubos sa Republic Act 10931. Sukad ni adto, ang syudad mo'y nag-abaga sa tuition sa mga estudyante samtang gitrabaho sa eskwelahan ang reapplication. Ang pag-apply sa Unifast is number 1, duha ra ka requirement. Mauning makakuha tag 100% COPC. COPC stands for Certificate of Program Compliance, which is ang ato ang 9 programs or mga 9 degrees nga naa ni Mandawi City College, 100% COPC na ako. Then plus IR, which is ato ang institutional recognition nga bag-o lang yun na achieve na ni Mandawi City. Ang MCC nagtanyag og siyam ka kurso o degree program, naglakip sa Teacher Education ug Information Technology. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Apple Land and Quarry Corporation misaad nga isettle ang dugay ng obligasyon sa buwis ngadto sa probinsya sa Sugbo. Ang kasayuran hatod ni RV Veloso. Midusog compromise agreement ang Apple Land and Quarry Corporation kun ALQC ug moabot sa 211 milyones ka pesos sa probinsya sa Sugbo isip settlement sa ilang dugay ng obligasyon sa buwis sa kagamhanan sa probinsya sa Sugbo. Mas ubos kini kun itandi sa bayranan sa buwis nga moabot sa 1.2 bilyones ka pesos. Gipebaw ni Attorney Restituto Arnaiz III ang legal counsel sa Kapitolyo nga usa ka proposed ordinance ang gisumiter na sa Hunta Provincial alang sa pagsusi sa maong proposal ug paghatag usab og katungod ni Cebu Governor Pamela Baricuatro nga mo finalize sa kasabutan. So, muna, maulay dako kayo nga amount ng nabot 1.2 billion, muna gamay na kaya atong i-charge naman nila is monitoring fee kung yung ang environmental national fee plus mga surcharges ang penalties kung tilugay na nabayaran na sanay na petition na. Apan gidefer kini sa Hunta Provincial ngadto sa Committee on Laws aron formal nga masusi ug matuki sa mga sakop niini. Una nang gi-challenge sa ALQC ang 1.2 bilyones ka pesos nga tax assessment nga naglangkob sa 16 ka tuig na gikan sa tuig 2009 ngadto na sa tuig 2025 sa Korte sa Dakbayan sa Sugbo. Gidugang ni Arnaiz nga subay sa ruling sa Korte Suprema, gidid-an niini ang pagpatuman og extraction fees sa mga pribadong luna. Subay niini gipaabot na lang ang desisyon sa Hunta Provincial alang sa pag-finalize sa kasabutan. RV Veloso, CCTN News. Musunod, duha ka mga tinunan sa Ubay Bohol giingong nangalumos patay. Kana ug daghan pang mga balita sa pagbalik sa Sayre 47. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Looking for the best internet deals in Negros Oriental? Field Products Negros is here to bring you fast, reliable, and affordable internet with plans made just for you. For as low as 899 pesos per month, enjoy speeds of 50 Mbps, perfect for streaming, working, or studying from home. Need more speed? No problem. Get 100 Mbps for just 1,199 pesos.
150 Mbps for only 1,499 pesos, or our fastest plan, 400 Mbps for just 2,399 pesos per month. Plus, you can add over 100 cable TV channels to your internet plan for just an additional 100 pesos per month. That's entertainment and lightning fast internet all in one. Enjoy no installation fees and start today with a 1,000 peso customer deposit. Call us now or visit our website to sign up with the Phil Products Negros. You get internet that's affordable, reliable, and local. Phil Products Negros, bringing you closer, faster. Call us at 0917-631-5240 or visit our website www.philproductsnegros.net or our Facebook page, Phil Products Dumaguete. Subscribe now! Di siya kumutuog na Ginoo. Pero magulo ng bata na. Nangita lagi ni gatas. Kasabot ka, akong ipakuha. Ug naa sa unang Timoteo 3:15 nga ang iglesia sa buhi nga Dios mao iyang panimalay ug mao ang haligi ug sukaranan sa kamatuoran. Mayo! Sa tayo! May hatag lang unta kong gatas para sa inyong anak. Basin kadahong ka nga ikaw ang gwapa sa tibok kalibutan. Unsay reparation, Monsignor? Buhi kag laing bata aron mabayran ang imuhang nahimo nga dakong kasalanan. Daghan ka nato ang nagduda kung doon na bagay Ginoo o wala. Apan ang Biblia nag-ingon nga atong dawaton pinagi sa pagtuo ang kamatuoran nga doon ay Ginoo. Sa Hebreo 11:6 nag-ingon, walay makapahimot sa Dios kung walay pagtuo. I came for you. I came for you. Holy Spirit. Sorry ma'am, na-late ko. Nangita pa mong gusto para internet sa kong anak ma'am. Ay wala na yung problema. Pag sinisibo. Sinisibo, sinisibo. For your internet connection. And for the signal of your cable TV. So fast and straight the transmission to your home. Sinisibo. Sinisibo, sinisibo. Offers you to have fiber optics. For your viewing experience, perfect and clear so fast. So great and affordable for you to enjoy. Sinisibo. Cine Cebu Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. Cine Cebu Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Sinisibo. Ito ang programa kung saan magko-collaborate ang ating mga ozone na doctors para ibahagi ang kanilang kaalamang medikal. Nasira, syempre, wala nang function. Yun ang, doon pumapasok yung mga, ano yung action ng ozone therapy. The blood carries that oxygen. Matag episode, among ipaambit ninyo ang mga healing testimonies. Hindi na ako makapagtrabaho, hindi na ako wala. Tagang wala na, kaiga na lang ako. Dahil sa ozone therapy, gumaling ako. This is your path to a new start. Ozomed Wellness Clinic New Start. Napapanood every Saturday 8 to 9 a.m. Og ang replay airing matag Miyerkules 1:00 hangtod 2:00 sa hapon. Dinhi lang sa CCTN Channel 47.
Balik sa ato mga balita, duha ka tinun-an gikan sa lungsod sa Ubay, Bohol. Napalgang nagdutaw sa kanal sa National Irrigation Authority, luyo sa tunghaan nga wa nay kinabuhi o gituhoang nalumos. Nahibaw-an nga nanguli na ang mga bata human nga gipahibaw nga wa sila'y klase. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Patay nang napalgan ng duha ka mga grade 3 nga estudyante nga nagpangidaron pag 10 ug 9 nga naglutaw-lutaw na sa kanal sa National Irrigation Authority kun NIA sa Purok 2 Governor Boyles sa lungsod sa Ubay alas 10:45 sa buntag nitong Martes. Ang mga biktima gilang sila nga Justin Itorma, 9 anyos, grade 3, taga Purok 3 ug John Carl Marcolesia, 10 anyos, grade 3, taga Purok 1 nga pulo sakop sa Governor Boyles, Ubay, Bohol. Sa investigasyon sa Ubay Municipal Police Station sa Bohol Police Provincial Office, nga nakadiskubre sa naglutaw-lutaw na nga lawas sa mga bata ang personel sa NIA nga marasam ang gipahibaw kang Emma Inok. Gipahibaw dahil ni Inok ang barangay kagawad nga si Jason na Pagaran, Labrador, nga dali nga mikuha sa bata dinuna nga nahawas gikan sa kanal mao si Justin Itorma o gisunod niini si John Carl Mercolesia nga pulos na walay kinabuhi o gidala sa covered court sa barangay Governor Boyles. Dugang sa investigasyon nga ang duha ka mga bata gikan matud pa sa tunghaan apan tungod kay walay klase. Sigo silang ginikanan, miuli ni silang balay. Gibili nilang bag apan wala na sila makabantay nga namalik ni saagi tungod kay nangani kining humay sa basakan samtang ang usa ka ginikanan nang laba. Walay nakabantay nga ang duha ka biktima didto na sa kanal luyo sa tunghaan ini aron mga ligo sanglit ta ila pa nga nakita ang mga sapot niini nga gipahimutang ilawom sa taytayan. Matod sa magtutudlo sa mga bata nga si Evelyn Requerme nga iyan nga gipahibaw ang mga ginikanan siya ang mga tinun-an pinagi silang group chat nga wala sila klase tungod kay nasakit kini o nga nag-sick leave aron nga magpa-check up. Apan ang mga ginikanan sa mga biktima mibutyag nga wala sila makadawat sa impormasyon nga walay klase ang mga bata sanglit wala man usab sila cellphones. Gisusi ni Dr. Cristel Joy Macas, ang Municipal Health Officer, ang duha ka mga biktima og nasuta nga hinungdan sila kamatayon mao gyud ang pagkalumos. Arnold Bustamante, CCTV News. Usa patay samtang tulo na dakpan sa entrapment operation sa PNP-CIDG batok sa mga gun runner sa lungsod sa Liloan niadtong Sabado sa kaadlawon. Usa sa mga responsable misukol human makabantay nga pulis ang iyang gikatransaksyon. Ang kasayuran hatod pagbalik ni Arnold Bustamante. Nakabsan sa kinabuhi ang usa sa mga membro sa gun runner o gun for hire sa probinsya Sugbo samtang tulo aga nagadakpan atol sa entrapment operation sa Criminal Investigation and Detection Group Cebu City Field Unit alas 12:30 ngadto sa alas 6:15 sa buntag niadtong Sabado, Pebrero 28, 2026 sa Purok Caimito, Sitio Lourdes, lungsod sa Liloan. Ang nakadasgilang nga si Vince Tayuna alias Insoy hingkod ang pagidaron nga nagpuyo rasab sa mga dapit samtang ang nagadakpan mao silang Edwin Pesa Cabrera, 30 anyos, taga Fatima, Humay, lungsod sa Liloan, J. Mark Sasidor Igoy, 38 anyos, taga Proper Mactan, sa Lapu-Lapu, ug Angelo Cruz Cardines, 25 anyos, taga Purok Tambis, Barangay Umapad, sa Mandawi. Nakuha ikan sa mga suspitsado ang usa ka kalibre 45 nga pistola, magazine nga dunay bala niini, KG9 submachine pistol, lakip na ang mga bala usab niini. Sa investigasyon sa CIDG7 nga nakadawat sila og report nga ang maong mga suspitsado mao'y mamaligya og dili lisensyadong armas di nang ilahaga area mao ang nakbayan sa Karkar paingon sa siyudad sa Mandawi, Konsolasyon ng Liloan, lakip na sa mga silingang lungsod. Gawas sa pagpamaligya og paltik ka mga armas, mobaligya usab ni og illegal nga drugas ug nalambigit sa nakalilaing krimen sama sa gun for hire, karnaping og pagpanuli sa probinsya Sugbo. Human nila makuha ang tanang impormasyon og mibutyag usab ang ilang tinubdan nga naara sa dapit ang mga suspitsado o kinahanglan na nga mulihok aron na madakpan kini. Gihimo galayon ang bypass operation atol sa entrapment kakabahin sa flagship program sa CIDG nga uplan paglalan sa Omega. Ang ilang target nga si Vince Tayong nakabantay nga pulis ang ihaga nakatransak, may kuha din ni sa iyang armas o daing pamusil. Dali usab nga mibawas ang mga personel sa CIDG nga may resulta sa pagkaigo ni sa labas. Gidalagilayon ang suspitsado sa Danao City Provincial Hospital aron patambalan apan gideklara kini ni Dr. Sheila Marie Burgos nga dead on arrival. Sa pagsusi sa scene of the crime operation kun Soko, nakakuha sila og usa ka kalibre 45 nga pistola, nga dunay upat ka mga bala niini sa iyang magazine. Base sa gihimong pagsubay sa background sa suspitsado, siya matud pa ang person of interest sa kamatayon sa igsuon nga gipusil og daghan usab ni og reklamo nga gidungog sa barangay poblasyon sa lungsod sa Liloan. Kasong kalapasan sa Republic Act 10591 kun illegal possession of firearms and ammunition ang ipasaka batok sa tulo ka mga suspitsado nga silang Cabrera, Igoy ug Cardines ngadto sa korte. Arnold Bustamante, CCTV News.
Mao kadtong naglangkob sa atong mga balita sa Sayri 47, ako si Dennis Tabar. Ako si Danica Cabales Tecling. Hangtod ugma sa inyong paboritong tulumanon. Sayri 47. Congratulations! Nunito Tatay Dodong A. Lamchua, awarded as Cable TV Maverick, Father of Cable TV in the Philippines, given by Philippine Cable and Telecommunications Association Incorporated, PC